Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo, anak, mga langit, tanan, pagdaigo na yung mga lan mabot ka na mo yung kingharian, matuman pagbuot, tinisitam sa langit. Ang kalan na mo sa matagad law, hatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo kami sa mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasalak na mo. Ug dili mo kami itugyan sa panlay, panunuha, luwasak ni sa dautan. Amen. Magimayag ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manakan nimo. Bulahan ikaw sa bayang tanan, bulahan sa marabungas dyan mga sa Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, singampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa mga kamatayon. Amen. Tunay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagka-Diyos yung pinanggang anak ang mga Ginoong Jesucristo, aron sa pagbayad sa mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tunay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalago pagka-Diyos yung pinanggang anak among Ginoong Jesucristo, aron sa pagbayad sa mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tunay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalago pagka-Diyos yung pinanggang anak among Ginoong Jesucristo, aron sa pagbayad sa mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok Tungod sa kalibutan. masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tunay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagka-Diyos sa imong pinanggang anak among Ginoong Jesucristo, aron sa pagbayad sa mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok Tungod sa kalibutan. masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay kami pagpasakit. ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tunay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagka-Diyos sa imong pinanggang anak among Ginoong Jesucristo, aron sa pagbayad sa mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok Tungod sa kalibutan. masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tunay nga Amahan, naghalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagka-Diyos yung pinanggang anak among Ginoong Jesucristo, aron sa pagbayad sa mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok Tungod sa kalibutan. masulubong pagpasakit. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay kami pagpasakit. ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong Kalay pagpasakit. kami ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga magkakagahom, balaan nga walay kamatayon, kaloy kami og tibok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga magkakagahom, balaan nga walay kamatayon. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga magkakagahom, balaan nga walay kamatayon. Kalay kami ang tibuok kalibutan. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig Nagasalig kami kami kanimo. kanimo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen.